Uban sa mga balita sa Sayre 47. Drainage Master Plan sa Dakbayan sa Mandaue ipatuma na. Amot aron mahuman ang CCMC, moabot na ngadto sa 1 ka bilyon ka pesos. DSWD 7, may klaro nga wala sila gihatag nga scholarship grant karong tuiga. Kanhi magtutudlo sa usa ka inilang universidad sa Sugbo, gidagok human giingong ng hinol. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mabalita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sayre 47. O karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, full implementation sa Drainage Master Plan buot ng sugdan sa kagamhanan sa syudad sa Mandaue. Kini mo'y ilang tubag sa permanente na unyang solusyon sa problema sa baha diha sa maong syudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Ang syudad sa Mandaue ang usa sa mga gikonsiderar nga flood-prone area sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Pipila ka lugar sa syudad ang makasinati og pagbaha kung adunay kusog nga uwan. Tungod sa nagsunod-sunod nga kusog nga pagbundak sa uwan, si Mayor Jonas Cortez gusto nang hingpit nga mapatuman ang Drainage Master Plan sa syudad. Kagahapon sa hapon, nagpatawag og meeting ang mayor sa mga pangu sa City Engineering Office, City Planning and Development Office, City Legal Office, Housing Urban and Development Office ug City Administrator. It was decided sa gahapon nga mo tan-aw tagbalik ngadto sa ato ang rivers, labi na katong dito dapit sa Sitio Talong, Ahos ug Sili, Zone Talong, Ahos ug sa Sili sa Barangay Paknaan. Kay naay lugar diha nga wala natiwas ang riprap, which is National Government Project sa DPWH, and what mitigating measures can the city do? Ang si Mayor ningon nga posible nga magbutang og embankment while the riprap is still unfinished. Kay mao mo ginakita nga problema dito. Ang dapit sa riprap di masudlan og tubig, pero adto mo subay ang tubig ngadto sa lugar nga way riprap. Giingong daghan nga mga edipisyo ug panimay ang mga apektuhan, hilabi na kadtong nagbara sa mga sapa, kanal, drainage ug uban pang agianan sa tubig. Heavy na gid kayo ang uwan, magsugod ang baha ngadto sa bukid. Kunya ang nahitabo man gud diri sa Mandaue, kita ang tig dawat sa runoff, and most of the time ang katong mga lugar na lupa or katong mga basin mao gi unang lunok. So we have already identified these areas, labi na katong sa itong mga major thoroughfares sa AS Fortuna, dari sa atong MC Briones, diri sa Tipolo, diri sa AC Cortez, diri dapit sa UCLM, ug sa atong UN Avenue, labi na ang atong Butuanon and Mahiga Rivers. And magi ato ang option is to free up the waterways. Katakdang makipagtigom si Cortez sa tag-iya sa mga edipisyo nga maapektuhan sa maong proyekto. Giban-abanang mapatuman ang proyekto sud sa tulo ka tuig. Sa kasamtangan, ang City Engineering Office mopahigayon og inventory sa nagbara nga mga drainage. Gihangyo usab ang kooperasyon sa publiko o giawhag nga dili magpataka og labay sa ilang mga basura nga usa sa hinungdan sa pagbara sa mga agianan sa tubig. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang flood control project sa Bulacau River mapadayon na. Human nga ang mga private owners sa mga estruktura nga nagpatong sa sapa, mitugot ug misuporta sa programa sa syudad. Ang kasayuran ni hatod ni Decime Padilla.
Nagkanayon si Konsihal Jerry Guardo, chairman sa Committee on Infrastructure karong adlang Webes. Dunay meeting nga mahitabo uban sa mga personnel sa Department of Public Works and Highways kung DPWH, Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ug uban pa alang sa implementasyon sa flood control project diha sa Bulacau River. Sigon ni Guardo nga 80% sa mga property nga nahisakop sa Bulacau River giingong dunay mga tag-iya. Hinuon ang konsihal miingon nga naistorya na niini matud pa ang mga tag-iya og giingong cooperative og suportado nila nga matuman ang flood control project. Si Guardo miingon nga moabot sa napulo ka private properties ang naa sa Bulacau River. Medyo na kuhan gyud ang DPWH kay they're really worried kay within the private property. So mo man ang trust sa local government LGU no ang clear the structure. So we are very confident that we can have this cleared with the private owner consent already. Imikan kay nitugot naman ang mga private owners ang konsihal miasoy nga dili na malangay pa ang pagtrabaho sa flood control project sa Bulacau River. Ang barangay nga naisakop sa Bulacau River mang barangay Inayawan ug ongoing ang flood control project sa Rapit. Samtang si Cebu City Mayor Michael Rama subling mitataw sa iyahang plano nga ipatuman gyud ang pag-recover sa 3-meter easement sa mga kasapaan sa syudad. Dugang ni Rama nga nakigalayo na siya sa chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council Attorney Jerry Carillo mahitungod ni ini. Gitataw sab ni Rama nga gub-on gyud ang mga struktura ingon man warehouse nga nakalapa sa 3-meter easement. We will destroy the warehouse. We will destroy in private. I'm telling you, no secret cow. It now or never. Si May Padilla, CCTV News. Mando sa Kapitolyo sa pagpahunong sa pagtukod og mga floating o human fakes nga cottages dool sa kadagatan sa Cordoba, gipalig-on pinagi sa giduso nga ordinansa sa Hunta Provincial. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Aprobado na sa first reading ang ordinansang giduso ni 3rd District Board Member John Ismael Borgoña sa Hunta Provincial nga nagpalig-on sa Executive Order No. 19 ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Kabahin kini sa mando nga nagpahunong una sa pagpatukod og mga floating, fixed cottages ug ubang mga illegal structures sulod sa foreshore area, mangrove zone ug public beach zone sa lungsod sa Cordova. Giyunan ni noon ni Borgoña ang nakitang suliran sa habig sa Kapitolyo ug sa mismong LGU sa kalit nga pagtumaw sa mga cottages sa kadagatan. Apan tuyo niyang giduso nga to sa hunta ang nahimong mando tungod kay masakripisyo usab matud pa ang mismong kadagatan sa Cordova. Kay ginadili man na sa ginana. So I think na ay proper nga pagabuhaton dapat ang LGU sa Cordova nga ma-preserve job Mintinal Japon ang turismo at the same time ug ang mga panginabuan kidas katawhan pero dili not at the expense food na murag gubot pas lukot o murag balay anay na lang dihang lugar. Sa higayong maaprobahan sa hunta ang gipalabang nga ordinansa, silutan ang makalapa sa maong lagda og multa hangtod sa 5,000 pesos o 6 ka tuig nga pagkapriso. Samtang gilaraw usab ni Borgoña nga posibleng mahimuan og susamang lakang ngadto sa ubang mga kadagatan sa probinsya sa Sugbo. Butang nga gipanginaut nini nga kalikayan usab sa ubang lugar ang nihimong sitwasyon sa Cordova. Pero ang mga sunod nga mga area, Bantayan, Malapascua, ug uban pa Dias Camotes or asa pa nga area nga naapoy daghang mga floating cottages ato po nang pagkatanawon kung feasible ba sa datang ordinansa kay I think dili pa kayo grabe sad ang pag-sprout sa maong mga lugar. Kanilang yun sa Cordova. Daan ang ipasalig ang Kapitolyo nga abagan ang mga apektado sa gihimong lagda diya sa kadagatan sa Cordova. Mao makikita una silang Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa mga operators uban sa mga hingtungdang ahensya dito sa lungsod sa Cordova alang sa paghimo og mga lakang kabahin ni ini. Gian Navarro, CCTN News. 5 ka medium-rise buildings gipasalig sa mga pribadong sektor sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo. Mahimong papel sa dakbayan ang pagpangita og luna nga katukuran niini. Ang kasayuran ni hatod ni Decime Padilla.
5 ka medium-rise building kon MRBs ang nadawat nga pledges sa Cebu City Government gikan sa mga pribadong sektor ato sa pagbisita ni Mayor Michael Rama dito sa kauluhan. Uban ang pipila ka mga abogado nga nagrepresentar sa kagamhanan sa syudad. Sa maong gidaghanon, gibanabana nga moabot ngadto sa 575 million pesos ang magasto sa maong proyekto. Matud pa ni Attorney Colin Rosell, Secretary to the Mayor, nga ang papel sa syudad ang pagpangita og luna nga tukuran sa mga medium-rise buildings. Sigon ni Attorney Rosell nga magsugod sila og identify sa mga yuta sa syudad ug mohimo og lapad nga inventaryo alang sa maong katuyuan. Dugang ni Attorney Colin nga paspasan nila ang paghanay sa luna aron masugdan dayon ang proyekto. Ilabi na nga gikinahanglan gyud kini og maayo isip relokasyon sa mga nagpuyo sa mga danger zone sa Dakbayan. The part of the city, since they are asking that primarily land in the city is so expensive, no? And it's not, other than being expensive, it might not be available already. So two things on the part of the city has so much property and land which it acquires through auction, because for non-payment of taxes, they're also, sorry to mention that, no? The city was able also to accumulate. The thing that should be done is an inventory of all the acquired property of the city, no? And those also that the city own by way of acquisition, by way of purchase, no? Asoy sab ni Attorney Rosell nga magsilbi kini nga corporate social responsibility sa pipila ka mga pribadong kumpanya. Matod pa ni Rosell nga paningkamutan gyud sa syudad nga mahitabo gyud kini samtang si Rama pa ang mayor. Duna say provision sa balaod nga balance housing development nga nagtakda sa developers ug tag-iya sa residential subdivisions ug condominium project nga mugahin og pipila ka porsyento sa ilang proyekto alang sa socialized housing. Gani ang maong senaryo kay susama sa gibuhat sa Cebu Landmaster Incorporated nga ni turnover sa syudad og medium-rise buildings diha sa Barangay Lorega, San Miguel ni adtong Hunyo. No, for the footprints of this particular MRB usually ranges the minimum of 1,000 square meters only, because these are medium-rise building, no? So there are also points that the investors are interested in entering into the employees housing. And the employees housing will have a different approach with the socialized housing. Una na nga gianunsyo ni Rama nga mangayo gyud og tabang sa business leaders alang sa maong katuyuan ug gikalipay gyud niya og maayo nga nakakuha gyud siya positibong response alang niini. Nagkanayon si City Planning Officer Yumi Espina nga nangunay gyud si Rama sa paghatag og eksplanasyon at tubangan sa mga negosyante dito sa kauluhan ug nakita gyud niini ang klaro nga plano ug dedikasyon sa mayor sa tinguhan niini. Desme Padilla, CCTV News. Samtang moabot na ngadto sa 1 ka bilyon ka pesos ang kantidad sa tanan nga mga naamot gikan sa mga business sector aron gamiton sa paghuman sa Cebu City Medical Center. Usa kini sa positibong resulta sa dulan usa ka semana nga pagbisita ni Mayor Michael Rama didto sa kauluhan. Matod ni Secretary to the Mayor nga si Attorney Colin Rosell nga ipaagi sa donasyon ang suporta busa magpabilin ang kagamanan sa dakbayan sa Sugbo nga mo'y muduma sa CCMC. Panganlan ang matag floor sa donor agig rekognasyon na usab sa pagtabang niini diha sa Tambalanan. Dugang ni City Planning Development Officer Yumi Espina nga ang ikatulong andana langkuban sa mga operating room. Ang konstruksyon sa ikatulo o ikaapat nga andana gikatakdang mahuman karong Oktubre. Samtang sa Oktubre karong Enero 2023 gipaabot nga mahuman ang napu ka andana. Masunod, DSWD-7 may klaro nga wala sila gihatag nga scholarship grant karong tuiga. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa ato mga balita, community-based monitoring system sa PSS-7 gisugda na ngadto sa 36 ka mga LGUs dinhi sa Central Visayas. Kinaron masuta ang tinuod nga kahimtang sa mga residente sud sa komunidad. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro.
Namahayag ang Philippine Statistics Authority 7 nga nasugda na sukad sa nakalabayng simana ang pagpahigayon sa ilang community-based monitoring system ngadto sa 36 ka mga LGUs. Nanuroy karon ang mga sakop sa PSA ngadto sa 15 ka mga lungsod sa Cebu, 5 sa Negros Oriental, 4 sa Siquijor ug 12 sa Bohol. Kini aron masuta ang kahimtang sa pamuyo sa mga residente kung isgutan ang ilang panglawas, panginabuhian ug ubang socio-economic demographics. Matod sa ilang senior statistical specialist nga si Kaylord Nyala nga pinasubay sa balaod ang pagpahigayon sa CBMS din gipunduhan kini sa PSA ingon man sa LGU. Kung unsa man ang makuha nga datos, mahimo kining basihan sa mga lider aron paghimo og mga programa ngadto sa mga residente. Monitoring ang tubag no sa mga requests ni LGUs kay actually PSA receive a lot of requests from LGUs na naamoy provincial level data for employment, for abstract ng mga volume of production or value production. So with this CBMS, localized disaggregated data na dyan siya, sir. So we can see, mas makita na dyan nato, sir, kung kinsa na to ang mga group of people, sir, nga pwede na siya mga programa ni gobyerno, sir, ba? Kuwaon sa CMBS ang detalyadong impormasyon sa matag residente kabahin sa ilang kahimtang sa pagpuyo ubos sa 18 ka mga sections. Ang mahipos nga datos pinaagi sa questionnaire, ibutang sa ilang giandam nga database gikan sa DICT. Sa higayong mahuman ang mong survey, i-turn over nila ang nahipos nga datos ngadto sa LGUs ingon man sa mga ahensya sa gobyerno. Maong giawhag niya ang mga residente nga mosalmot sa CBMS survey sanglit maynong danon kini sa mga paghimuong programa sa gobyerno. Pasulo ng ato mga data enumerators kay ang ato ang katuyuan na dyan na is we can generate poverty statistics no nga matabang or magamiton sa ato ang local further policies and programs. Mipasalig ang PSA 7 nga confidential ang mahipos nga impormasyon ubos sa mga lagda sa data privacy. Gian Navarro, CCTN News. Department of Social Welfare and Development 7 ni klaro nga wala sila manghatag og scholarship grant alang sa school year 2022 to 2023. Kini human ikatap sa Facebook ang sayop nga impormasyon kabahin niini. Ang kasayuran ni hatod ni Fatch Anthony Inso. Giklaro sa Department of Social Welfare and Development kundi DSWD7 nga wala sila manghatag og scholarship grant alang sa mga tinun-an sa school year 2022 ngadto sa 2023. Kini human kami katap sa Facebook ang post kalabot nini diin ang mga tinun-an sa elementarya gingog mahatagan og 500 pesos ngadto na sa 1,000 ka pesos o 1,000 ngadto sa 1,500 pesos alang sa high school og 2,500 ngadto na sa 5,000 ka pesos alang sa mga tinun-an sa kolehiyo. Nasayran nga si DSWD Secretary Erwin Tulfo ang una nang ni klaro nga way kamaturan ang mga impormasyon og maisip kini nga fake news. Ang information officer sa DSWD7 kasi Leah Quintana mitugan nga gumikan sa migawas nga sayop nga impormasyon gidugok og mga tao sa miaging semana ang mga buhatan sa local social welfare and development offices sa tibuok rehiyon aron sa pag-inquire kalabot nini. Dili gud ni siya tinuod, no? Unya mismo ang atong secretary ni post si Secretary Erwin sa iya pong Facebook no? Page, okay. Facebook page niya na nag-ingon gud siya nga ang FB account na ito at lahat ng pinagsasabing scholarship dito ay pawang kasinungalingan at peke. Auhag hinon ni Quintana ngadto sa publiko nga i-verify ang mga impormasyon kailang madawat pinagi sa pagduaw sa mga buhatan sa LSWDO ingon man sa ahensya. Mahimo sab nga i-verify sa publiko ang impormasyon nga ilang madawat pinagi sa ilang official Facebook page sa DSWD7 nga DSWD Region 7 diin Roman numeral ang numero nga 7. Fake good, no? Nga post or fake information. So ayaw gid mo tuo sa mangutana gid mo sa official nga mga kanang pages sa mga rehiyon sa DSWD or sa national nga office namo sa DSWD. Fatch Anthony Inso, CCTN News. Department of Justice way problema sa presensya sa Commission on Human Rights sa pahigayon nga runda batok sa illegal nga drugas. Kini aron masiguro nga ang tanan nga illegal nga pagpangrunda natigayon sa pinasubay sa balaod. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino.
Gitugan sa Department of Justice kun DOJ nga target niini ang pag-adapt sa transparency policy sa Commission on Human Rights. Kini aron masiguro nga ang tanang illegal drug raids na tigayon nga pinasubay sa balaod. Matud ni DOJ spokesperson Miko Clavano nga gidawat sa ahensya ang sugyot ni House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera aron makauban ang mga CHR agents sa law enforcement officers sa matag panahon nga mopahigayon og anti-illegal drug operations. Ubo sa Section 21 Article 2 sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022, ang tanang nasakmit nga mga items sa drug operations kinahanglang maimbentaryo gilayon, makuhaan og hulagway at tubangan sa akusado o representante o abogado sa akusado, sa elected official, taga-media o representante sa DOJ. Ang tanan kinahanglan usab nga mopirma sa kopya sa inventory, mahatagan sa kopya ug ang nasakmit nga drogas kinahanglang ma-turnover sa forensic laboratory sud sa 24 ka oras. Ubos usab sa House Bill 1011 ni Herrera, kinahanglang idokumento sa CHR agents ang police operations batok sa suspected drug traffickers, mga aktibidad sa kapulisan alang sa mutual protection of the accused personalities and the police officers. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gilugwayan sa Philippine Health Insurance Corporation kun PhilHealth ang coverage niini alang sa outpatient hemodialysis gikan sa 90 ngadto sa 144 ka session alang karong tuiga. Kini subay sa Circular 2022-0017 nga namantala ni atong Agosto 3, 2022. Ubos niini gitugutan ang mga miyembro sa PhilHealth ug ilang mga dependents nga adunay chronic kidney disease stage 5 nga narehistro sa PhilHealth Dialysis Database nga makagamit taman sa 144 ka hemodialysis sessions hangtod sa Disyembre 31 ning tuiga. Kini subay sa girekomenda nga dialysis session sa doktor nga nag-atiman kanila. Presyo sa kamay sa mga pampublikong merkado sa siyudad sa Mandaue ni mahal. Lakip sa ni mahal ang presyo sa ahos ug Bombay. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Ni mahal karon ang presyo sa kamay sa pampublikong merkado sa siyudad sa Mandaue. Sa kasamtangan, ang 1/4 kilo sa brown sugar nagkantidad na og 18 ngadto 21 pesos sa kaniadto lang nga 15 pesos. Samtang ang 1/4 kilo sa white sugar gibaligya na ngadto sa 20 ngadto sa 26 pesos gikan sa kanhi nga 18 pesos. Sigon sa mga tindera, niaging buwan pa nga nisugod ang pagmahal sa kamay. Si Flora niingon nga kinahanglan gayud nila nga pasakaan ang presyo tungod niabot na sa 200 ngadto 300 pesos ang pagsaka sa matag sako sa kamay. Reklamo sila pero sa ngadto-ngadto na kuan man siya, wala sila choice kay mao man ilang material sa ilang kuan sad. Sa household sad mga kape, mao man sa ilang kuan. Si Romicel Yogyo niingon nga bisan pa man og ni mahal ang presyo sa matag sako, kinahanglan siya nga mopalit tungod sa gol sa baking man ang iyang gipangbaligya. Sayang man gud palitan ng brown sugar niya. Daghan bitaw siya mga kuyog para cake flour, now siya niya. Ug moingon ka nga wala. Mulakaw naman. So kami balag nagduwa na siya, amo na lang gud siya. Kuanan amo na lang gud siya. Kuyog ba? Kay kinahanglanon masigid kayo ni siya. Sa baguhay lang, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. niingon nga posibleng mo-import og kamay ang Pilipinas sa buwan sa Oktubre. Hinuon matod ni ini nga mas ubos sa 300,000 ka metric tons nga gipropose sa Sugar Regulatory Administration. Samtang gawas sa kamay, nitaas usab ang presyo sa ahos ug Bombay sa merkado sa Dakbayan sa Mandaue. Niabot na sa 160 pesos ang presyo sa matag kilo sa puwa nga Bombay, samtang 250 pesos sa puti nga Bombay. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gisugda na ang 3-day Convergence and Strategic Planning Workshop sa League of Cities of the Philippines diha sa Radisson Blu Hotel. Gitambungan kini sa 146 ka mga mayor sa mga nagkalain-laing syudad sa Pilipinas, diin si Cebu City Mayor Michael Rama maoy National President. Sa opening speech ni Mayor Rama, kini nagpasalamat sa mga city officials nga mitabang niya aron makabot ang tinguhan niini nga Singapore-like Cebu City. Nangayusab kini sa
sa tabang sa mga mayors nga mitambong sa kalihukan aron makabuot ang tinguha alang sa League of Cities of the Philippines. Dugang ni Rama nga tinguha sa League of Cities of the Philippines nga makakuha og mga best practices sa mga nagkalaing-laing syudad nga mahimong makatabang sa kalambuan sa lugar. Nasayran kagahapon ang miatubang sab sa mga tigbalita ang mga miyembro sa LCP sama nila ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, kinsa maoy Executive Vice President sa LCP, Baguio City Mayor Benjamin Magalo nga maoy Secretary General, Taguig City Mayor Maria Laarni Cayetano nagrepresenta sa women's sector, ingon man si Attorney Josephus Jimenez, HR consultant. Mosunod, kanhi magtutudlo so sa kainilang universidad sa Sugbo, gidakop human giingong ng hinol. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita, magtutudlo sa usa ka inilang universidad sa dakbayan sa Sugbo nga kani usa ka siman ang gidakop sa mga pulis sa duha ka babae nga iyang gihinol ang dughan samtang sakay sa usa ka van for hire gagahapon sa buntag. Suspek aduna day pending nga warrant of arrest sa kaso usab nga pagpangawat. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Siko pang usa ka 52 anyos ka magtutudlo sa usa ka nilang universidad sa sudod sa Sugbo human gireklamo sa duha ka babae nga iyang gikasakay sa van for hire gikan sa lungsod sa Daan Bantayan nga paingon sa North Bus Terminal. Ang suspitsado giilangan si Neil Montiliano Bulambao, minyo nga taga barangay Nailon sudad sa Bugo. Gisaysay sa biktima nga si alias Gina 26 anyos, taga Dakbayan sa Danao, kasamtangan nga nurse sa usa ka pribadong tambalanan sa Dakbayan Sugbo. Uban niya ang iyang uyab nga misakay sa van sa barangay Sabang pasado alas 6 sa buntag. Nitapad siya sa usa ka lalaki nga natungtungura, nagsabak sa iyang bag ug nagtiyong sa iyang mata. Apan paglabay sa pipila ka minuto, kanit lang gihikap sa iyang tupad ang iyang bukton. Nagtuo kini sa una nga wala ra matuyo apan giusman siya nini ug didto na sa iyang dughan na punta ang kamot sa suspitsado. Natungod nini bidistansya na siya. Pagabot sa lungsod sa konsolasyon, wala siya makabantay nga mipaduol na di kaniya ang suspitsado ug mikuot na sab siyang dughan. Mo to nakasakay ko niya mga nilingkod ko niya mga minutes after lang jud. Diri kinakana man yung kamot niya, dako mo kay siya tiyan niya na siya bag. So nagana man yung kamot. So nagtuko na iya na ni kapan diri. So wala ra ko. Pagsunod kay diri naman siya yung hikapan. Oh, imo mo dihan na ba? Sabi na ko na hikapan na sad. Wala ra ko. Nya dito na sa lasyon. Nibalik naman sad siya for distance na kay kuniya. Nanaan naman sad balik. So nagtutok na ko niya, naglagot na jud ko. Ang iyang kauban nga pasahirong babae nga bag-ulangan nagkapasara sa licensure examination for teachers nga si alias Jasmine 30 anyos, minyo nga taga sitio Badyang barangay Tinubdan lungsod sa Daan Bantayan. Nahikapan na di ay ini samtang tulog siya. Nakamata na lang siya nga ang kamot sa magtutudlo na ana sa ilawom siyang bra ug naghinul-hinul lang nga mahinungdan nga gisultihan si alias Gina nga manyakis among suspitsado. Nag-jacket man siya, t-shirt yan na dyan gana iyang bag. Nagana na dyan siya gumayo. Iyan na siya na iyang bag. Tanaw ko niya, iyahang, dinig dito, nag-abot na siya iyang eyebrows. Tanaw ko niya, naluoy sad ko niya, kay imbis na tug siya, huwag siya katog balik. Kaya gika pa man siya, Daan Bantayan. So, kay maunam dito yung bantayan niya, naghikap jud. Mo man yung namatan, kaya alas 4 mo siya nigikan nito. Mo man yung namatan nga, naghikap jud. Yang isa kamot na diri siyang paa. Dili na nitabo ang kagubot sa sulod sa van din hapit pa makuratahan sa hinigugma ni Gina. Ang suspitsado nga maoy na lang kay napugan pa kini. Tungod sa mong hitabo gihunong sa driver ang gimaneho nga sakinan sa Basak Police Station 4 sa Mandawi City Police Office ug giparakop ang magtutudlo. Mo to nag-type ko ni anak ko pervert, niya na siya nga nitando siya siyang kilay. Mo to ni type siya, niya siya gihikap akong tutoy mo. Kay iya man gidonol yan cellphone nako. Moto na naglangas na misod sa vehicle sa van. Gipaubos sa investigasyon ang suspitsado para suta sa kapulisan nga aduna kini pending warrant of arrest sa kasong theft nga mo hinungdan nga gidiretso kining balhog sa bilangguan. Nagatubang og duha ka ihap sa kasong acts of lasciviousness ang suspitsado human gisangat sa Basak Police Station ganin ang udto ngadto sa korte. Arnold Bustamante, CCTV News. Moabot sa 73 ka mga minor de edad ang gipang-rescue sa
sa Talisay City Police Office atol sa unang gabi sa pagpatuman sa ilang 6-hour curfew. Matod sa ilang hepe nga si Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga naabtan sud sa internet cafe ang kasagaran sa ilang mga gipangluwas. Gipaubos sa profiling ang mga menor de edad o gitunol usab ngadto sa Gender and Development Focal Person sa matag barangay. Gitataw ni Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas nga hapit na ang pagbalik sa klase. Maong niluwat kini kagahapon og mando nga nagpatuman sa curfew gikan alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kaadlawon. Maong giawhag ni Mayor Gulyas ang mga Talisaynon nga magtinabangay sa pagpatuman sa iyang executive order. Intelligence personnel sa 705th Maneuver Company sa Regional Mobile Force Battalion 7 nga nagbase sa Santa Catalina, Negros Oriental ang gibanhigan patay samtang nagpahigayon og intelligence monitoring sa mga sakop sa community terrorist group diha sa syudad sa Bayawan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Patay ang usa ka intelligence personnel sa 705th Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 7 nga nagbase sa sitio Nagbagang, Barangay Poblasyon, Lungsod Santa Catalina, Negros Oriental, human banhigi sa Lunes sa hapon, Agosto 15, 2022 dito sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Bayawan. Gila ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, Hepe sa Police Regional Office 7, ang biktima nga si Police Corporal Ray Agustilio Ambo, 37 anyos, taga Purok 5, Barangay Poblasyon, Basay, Negros Oriental. Sa investigasyon sa kapulisan sa Negros Oriental nga nagpahigayon og intelligence monitoring si Patrolman Ambo uban siya gabaripadi nga si Patrolman Rolin Mar Abrasaldo labo sa ingong presensya sa mga sakop sa komunistang grupo nga naglihok sa Barangay San Roque. Aban galit lang sila nga gipabusil sa wala mailhing nga mga suspitsado gamit ang KG-9 machine pistol. Naigo si Ambo sa iyang kalawasan nga resulta sa hinanali ini nga kamatayon samtang luwas ra o wala maigo si Patrolman Abrasaldo. Apan usa ka minoridad ang napagan nga daling gidala sa Bayawan District Hospital. Tungod nini nasubo ang kapulisan sa Central Visayas sa giringatan sa kaubang pulis nga mahinungdan nga naka-half mask karon ang tanang bandila sa matag kampo sa kapulisan. Hugot nga gikondenar ni Vega ang maong hitabo dungan sa iyang pagpasupot o pahasubo sa pamilya niini ug mipasalig nga ilang papanuwagon ang naghimo sa iyang sakop. Mimando usab si Vega sa kapulisan sa Negros Oriental sa paglusad og manhunt operation batok sa mga responsable. Arnold Bustamante, CCTV News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Tungod sa problema sa kwarta, people run to the Lord. Igamit sa Ginoo ang atong panginahanglan aron modagok kita kaniya. Ang kwarta mahimong mayo o dawtan depende sa atong paggamit. Kay sa 1 Timoteo 6:10 nagingon, kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinugdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulang na hinuon sa pagtuo o nahingagom sa kagulanan. Unsay mayo sa kwarta, kung imo ning gigamit para sa imong mga panginahanglan, mahimo ning dautan kung imong musgon ang imong kakog, ang imong adiksyon o ang imong bisyo. Mga igsoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mo kato naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.